Ako dyan na kumplito, ma. Uy, giyan. Pero guys, grabe dyan din pagtawa. Ma, ilang mong gugibinuangan mo kay. Ngano ko nung basa-basa niyo. Tiluan ka mo. Madyo nga po ninyong tanan. At ko numiyaw ka ng naibits. Kasi ate kay Thomas ka na ng merkado. Kaya raming hapiton. Nandiyan kita-kita ta dito sa bits nga. Giingan ni ate nga mo ang atuon. Jadas Nicole guys. O si Inday da. Sige yan. Nag-atang ning ate kasi ate Thomas Jesus ka na nailungsod guys ara ko numing agiun dari unsa na gi Ay Barbie. sete na ko guys makita ang bits nga giingon ni ate hinja makita-kita lawan ta dito guys tanaw na to kanang nice ba o kanang na view dito. Asa na daw sila te? Padong na si ate Kasi nito ko dito. si ate ug si kuya ko Sa una mo. bitaw. Sa una. Changes. Ang mabilis na pagbabago ng buhay. Dapat kasi aalagaan ng kaugalingon. Ano karon di? Ang gwapo na ka. Sete na kagi. Kaligon ko mo lang kung dag-ilisan. Di pa nagdatagilisan pangligo no. Pwede mo kadang ilisan Wa kay wa man ko sa timingan nga matubits. Eh pwede maligo dito. series te or beef? Ay mag-series kung adong na. Padaplin Inday. Diwa na. Di, je pangag mo sakit ade, musta ka taka dag sakay jawa day sa ati day na. Ay, iskot abi ko. Hindi na kadyo puti ba? Nalingaw sila sa kamera guys. Klaro kuno kadyo ilang naong. Wala ilad no, di pares katunguko nga. Parang ilara. Di pares ang upo nga. Parang puti ya, muratag mga artista. Nilad kadyo. Smile! Hello. Hindi hala. Hello, ito na. Sabi ko gansay hala. Shade the blanks with the border. Hindi pa rin Surya. Kita galing ko sa Dumaguete. Bakit ang kubaw? Gawat na sa Dumaguete. Bakit ko ang telepon ka na tracking ba? Nakakami sa Manila no? Kubaw. Kaysa kayo jeep, atong Cubao, atong Visoria. Kaya po. Anong service guy? Pa din natin ang painting. Hindi na kayo magbayad. Mo na siguro ni jeep, na siguro sa ati Dani. So mo ni among service guys. So we're now Ana? Amo na lagi. Ganun sa jeep guys, si ate to dito sumahan. Kaya kita ko guys, makita ang bits na kayo ni ate. Nakita-kita ta dito guys. Kasi dito na akong doktor to as Apis Pronsit. Sabang kuro nilun pa. Nakasakay na ko balik o kuwan. Jeep. Lugay na panahon. Lugay na panahon na nakasakay. Danami guys. Ano nakisaw nagpadungkuan? Sumilon? Sa music kagilangan jeep. Magdiri man to. Si ate mo'y nangon doktor. Asa? Sa Milon? Oh. Oh, katapat sa Milon. Kanami guys, naglakaw nami. Padung sa dari sa beach. Salamat sa
nag-sponsor para makaanhim ni Dani. Sige yan. Sige na kagi. Medyo. Hinay na kamo, di kita ni. Murag Dani lagi taning ngagi ti katuning adto tag sumilon. Dire bitaw to. Ah, Dani to no. Racking ba? Diyan mo tong racking. This way or this way? Murag brookie ro gang singlet oy. Banji orange. Sumilon na yan. Sorry. Hapit na ta. Classmate ni mo na iya ka ng tagija sa Bates? Pagkita mo pagkada rin ako na. Ah. Itong boss. Sila mo ligo daw. Maligo kagi. Ano man ni? Ah, kaniti. Anak tadi ha. Diyan guys, nanamidani. Diyan guys, nanamidari. Diyan, pasati to ah. Huwag si kuya. Maligo mo? Padung mo na sa dagat o ugi ka ninining hunas? Karang linaw ka jug dagat. Ubos mo tagili ko tagi. Ha? Dito? Ako din mo kumain dire kami kumanta. Dire age. Age na dito dito age na ta. Bay dito kay. Hay di mo gud ako muna. Dito mo pikas mo. Bayad lagi sa orang padung. Ato mo sa santa dito kay. Ano wala pa siya. Pagpapay pa ko picture mo video. Dire speaker sa Lisan Bar. Sa bang ilang case. Sa ta Johnny bata. Di Sunflower Farm. Ako na nag-imo dito sa sour. Pwede pa mo dito order. Dapat restaurant sila. Asa man gud sunflower farm? Farm puno. Ato na tawag dito. Dapat dito maki bago na mo maki. Pang snacks. Bangkugon restaurant. Tanamidari guys. Ah, ito ta dito. Mag-on. Land trip. Maligo kagi. Nes ka jug dagat guys. Wala kuan ko ni maganding-ganding ko dito. Sabay. Asa pag-iyon? Kung sino mo itong gayilo po dito. Kinsa? Gayilo dito. Tingi asa. Baklay-baklay mi dari sa bye-bye kay madto kuno mi sa Sunflower Farm. Lipay kadyo silang tulungan nakabanding sila. Okay pa ba yan? Kanang ni sama nang iubak niya ko. Tutuwat po dito. Asa pa na silang mga gis day ato na sa sumilon? Naghan pag mga gis guys so, at padung sa kuan sumilon. Ah, Agun sama. kita ka na daplin to ay mong paborito. Oh, isma. Palit ka. Malti. Asa ka dapit ang Sunflower Farm? Ana na diha sa unahan. Ang Sunflower Farm. Yes. Faster Jean, faster. Makakita gadyo ko flower karon mag-heart-heart gadyo niyang mata. Kung ipasumok kong kasabutan ma. Sumok di ka. Kanal, uy, kanal. Gawiran baka kay nakidnapon ka. Ninja ka makaulig dalagit. Kidnapon ninja ka dani. Sugot rin, kinapon ko dre. Yes, kadyo dari guys. Murag nas Boracay. Puti kadyog bus.
guys, daan namin sa Sunflower Farm guys oh. Nice kadyo kana na yung mga buwak guys oh. Hindi guys. Arang ka nice kadyo agwan guys sunflower. Oh. Dahan kadyo kana na buwak na bahalag init basta kay nakakitag sunflower. Na guys oh. Unsay na dana te? Nasinday guys, gapa picture. Pwede matunya agad. Hindi tanan namuwak. Diyan nice ka buyo dito si babaw oh. Uy, punit ka diag. Ilim nun. Nag-enjoy silang tulo dito soroy-soroy guys. Hinday. Nice kajog beach dani guys. Nice kajog view. Linaw kajog kanang naidagat. Si ating si kuya na dito sa ating si kuya to gadit-dit sila. Salamat sa nag-invite na mo dani nga makasud mi daning lugar Dami ka jug view dari sa Bangkugon Beach guys. Jagat bang kuan Sunflower Farm. Nice ka jug kana na kuan guys view sa sila dito. Hi guys. Sige yan guys, ay akong gihimong model. Sige nagtudlong ay ngani kuno yang buhato no. Tanaw ra medyo ning bataa, diyan na para ba nakasaksak ra ba dari gang sa amin og gang mas. Tanaw guys, ay akong gihimong model, ngani kuno yang buhaton. Ay isa ko na mag-video. Tubang diri. Kasi ning bataa guys, para sa sila jang papa himuon ko nilag model. Dito trabaki view guys oh. Oh, yan na siya guys nag-kuan guys video. Nagusa man kadya ma. Mangita ko puan, mangita ko. Mana lagi murag halas-halas oh. Taraw, unahan oh. Tara. Taraw. Padung nimo ma. Padulong nimo dara sa likod oh. Dara oh. Asa? Na dito dapito. Maligo ka? Kita ko no sagsil guys. Itong binuangan sa mama. Ma! Kwao! Hindi mo man ang gilabay, nabasa na. Patuway ka. Nang ipaanod. Gi, pagtiniil! Lamira ba ang maligo? Wala man tayo ilisan. Hindi mo man ikipasan yung sinilas. Ibang dangog ni. Kasaway kang gako. Ay, seriously oh. Asa ka mangita ko sil. Huwag mag-COVID. May pakuha pa ko mangita. Nana ko nakita no. Naman. Ay umang. Oh. Ala di ay nagkamang. Nara di ah. Yehe, nadakpan. Oh. Diba? Dul diri! Kuan si Jack kanang nay. Kasi tawag na ni. Kasag? Ah guys kasi tawag din ni. Ala mamangit ni. Ala masig mamangit. Mamangit na! Oh, pero Isubo daw may isubo. baby pa si Jack. Kinanglan pa ni si Jack pa daw.
ni si Jahang mama. Sumuna. May kung mura nagsigihan nga pangitaw ni Gigi hindi mauligi kang diskuhan. Siyempre, ginahalan po ni si Jahang. Kita po si Jahang mama. Ato sa nabuyan guys. Oh. Bye-bye. Ha? Nice bitong view dani no. Dagat, arang katinawag dagat. Yo, my angel baby. Diha ta dapit. Mira. Ay dito lang oh. Diya magulong ka mag-live oh. How na day mag-live dani te? Live ban, nagkakada sa bado. Kada Sabado? Dini manan po dire. Oh, mga guys. Unsa pila entrance? Ano gula may entrance? Naa 50. Na. Ah. Nice na dani no. So, diha lang kuan no. Matanta. Ah, dari gilang kuan stage nila dari. July 1 man. July 30. July 30. Oh. Ah, sige, oh, pwede. Pwede ka, Jo. Pwede. Birthday lola kaya call. Dalagit. Ah, Thomas Bay. Punak, lubat tira ba kay na? O sa number giyan, tok index mo? Katong globe mo may taong gichat nimo. Ngano wa ka nakapanood gani ha? Ulo. Nangita mig paludanan Bumili dari, ganun, wa may no? ludaring baligja. Sige, iludan na. Ni regard ko ni boss. Manhara ko diha makita rami. Bakit na mo nila? Oh, mga naman ko sunod si Mana. Ilad ko. Lagi. Koy. Na ini sponsor na ha taga Cavite. Unsa ingon? Magsuri-suri mi isi ako isuri sa mga bisyo. Jaban ko te. Okay, bye-bye. Katong gichat nimo mamita. Sige, bye-bye. Ah, bye-bye. Bye-bye te. Sakyanan si Sheila. Bye-bye. Hi guys, dahil nanguhag isda di ah. Namang kasi na tanas ati muras ating tagijas. Mananagat ah, apil pa kuno si Jagarsa sa bangka. Tanas ati guys. Grabe sa ati wajud sa mura jud sa atig mo murag ning apil og panagat. Namuot ko ati guys, mura si Jag ning apil og panagat to ah. Nadajong-dajong pud si Jas kanang naay bangka. Alarang ka-cute sa ijang kuan. Ijang. Ay, napicture sa kusita. Cute ka, si ijang. Di niyo maak. Sa'yo, magita na sa'yo. Hi vlog! Hi! Ang cute-cute. Alarang nakakadya si isda. Miss, ako sad, miss ako picture. Pwede ko pa picture. Pa-picture siya si isda guys. Arang dakang isda. Ang singanda na nga isda. Balo. Ah, balo. Arang kadake. Pa-picture siya si isda guys eh. Yan na, di na ba ta? Wala pa ba di ay mahumahan? Wala pa. Let's go. Kasi nasgiyan dito. Galit ka? Suko na, nanggigil na ni mo, day na. Ano diri mong bilat jud? Sa'yo ba ide? Esther ka na. Esther ba sa'yo? Oh. Kanda ko, kalabing. Oo, na mix bilahan dito. Iya, din nang giparin. Oh, yun ang kompleto ma. Uy, giyan. No, guys, grabe din yung pagtawa. Ma, ilang mong gugibinuangan mo kay ngano ko nung basa-basa niyo. Gitiluan ko no. Ato, dili ka. Joke lang. Gitiluan ko no. Dahil kami dyan mga. Parang ba? Giyan gud pasinguda na. Ako. Para happy memory niya. Huwag ka nang mawala. Kanang mawala. For the first time and forever. Luwag mo niya itong pagpasok. Ma-picture sama. Oh, dito ka, Nicole. Hindi. Ako diha, tapos di papa. Dino. Ano na siya, isla siya niya ang ilang Sige, seryoso na. Kailangan ang banana ko. Diyan pa sigan mo kalitong katawa. Hindi ka mo kaya. Narabay katawan nga abot na lagi. Hindi na yun. Hindi magutoy-utoy niya, gi. Hindi ang bakon tindi. Dili na. Sige, bantay. Ala jud dag sa inuson. Ubon ka gi ba kay sir? Kama. Isa may mo. Salamat. Pogo na po. Ah, damo ubon ka. May libre shoutout sir. Shoutout sa Insawan. Isa may sa mo sir. Ay, salamat. Shout out si mo ang uyak. Ay, salamat sa mga
Kauban sa kusina. Kasi may mga sa kauban sa kusina. Adonis. Shout out daw, Adonis. Gay bar. Si Adonis may lagi mo sa shake. Kasi nakamot, gi. Picture sa mo dito pala. Sige. Kita semua tahu ya. Dali na. Tadi lang keren sa ikot lang ko na. Amel diri ma. Game. Dito diri na yaw. Baru sa tagba ba. Oy ako ani ma. Magkrambol ni ma. Kunwari ko rin ako nanda. Game. Lamig lang pagkaon dani guys. Kumakari mo guslo guys ay magkalimot ngapit diri. Muday dagang nag. Janay sa ba ka jug biyo kay na dagat bang. Kaskoyag si ate. Tilawan natin ng ilang kuan pansit. Pwede pa try ani. Salamat sa nag-treat na mo dani. Hi guys, sa manamig pangaon. Dagan kayong salamat sa naglibre na mo dani. Kay nakatilaw mi sa mga pagkaon dani nga lamian kadyo manong dagan kayong salamat sa nag-treat na mo dani sa nag-sponsor. Thank you very much. Dagan kayong salamat. Natilok jud na mo tanan guys, yung mga pagkaon dari kay aran jeng lamig ilang mga pagkaon dari. Ja. Nung maglami jud agi mo ang kaon nung gani kadani kay na lami ka jug biyo sa atbang guys. Tapos kuya hindi ga suroy-suroy. Asa raman si Mama Ruby nga kalit magkawa. Unsa dito guys, sa kuan sa babaw sa sunflower garden. May mga kuan po diyan. Wa kadyo ko nagkuan na ganina na kay grabing kainit. Napoy mga current nga rooms no. Kana dia guys, Sumilon Island sa atbang. Guys, padong na kuno may muuli jata na sila dito sa unahan. Ganarag mga sunflower guys. Aguban wa pa nakapamuwak. Wala na sila sa ati dari. Magbaktas rami. Jata na sila sa Kuya Idig si Nikolog si Gian. Dauna. Matong jay patong isak dyan gani ha? Pinuwangan nila batong bunga. Abuang dito ti. Abi nagabog rato. Manto magpitpit-pitog lang. Bayi mo na baka mag-spot. Tupod natunaw gato ang kinain og nilakaw. Kinain likaon. Tunaw pagato ang kaon dito. Just na mangga na, muna siya bungag mangga ka cute.